Gisugdan na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang registration alang sa Set 12 nga mahimong benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ano ang report ni Argil, relator? Anaasa 73,598 households ang naila sa DSWD 11 nga dunay potensyal nga mahimong eligible nga makarehistro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps sa rehiyon karong 2023 alang sa Set 12 nga benepisyaryo. Ito po ay dumaan ng duplicate check. Sila po ay identified as near poor or poor households ng listahanan. And sila po ang ating irirehistro ngayon buwan. Nagsugod na ang registration ni ini hangtod February 23 sa Davao Occidental, hangtod March 2 sa Davao del Norte, hangtod March 9 sa Davao de Oro, hangtod March 10 sa Davao Oriental, hangtod March 13 sa Davao del Sur, ug sa Davao City, hangtod March 16 karong tuiga. Nagapatuman ang ahensya og no documents, no registration policy. Busa kinahanglang isumite ang valid government ID, barangay, marriage, birth, school, ug health certificates ug uban pa. Our strategy for Set 12, sir, mostly is community assembly. So ginatapok na nato sila sa mga usually ang gina-utilize is ang mga barangay gymnasiums po. Ang pagparehistro kadunay tulo ka validation phases, gikan sa pre-validation, validation ug post-validation aron masiguro nga eligible gayud nga makadawat og subsidiya ang benepisyaryong pamilya. Ugaling mobalhin og buyo ang potential beneficiary sa lain nga rehiyon, mamahimo gyapon kini nga makaprocess iyang registration pinaagi sa pagduol sa pinakaduol nga 4Ps office. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.